Job Kapitulo 38, ang Ginoo mitubag kang Job. Unya gikan sa unos miingon ang Ginoo kang Job, kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam, nagpakita ka lamang sa imong pagkawalay kaalam, barog og pagpakalalaki. Tubaga kining akong ipangutana kanimo, diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibotan. Kon may nahibaloan ka, suginli ako, kinsa may nagbuot sa gidakon sa kalibotan, kinsa may naglatid niini, nasayod ka niining tanan, dili ba? Unsa may gisukaran sa mga haligi nga. Nagsagang sa kalibotan, kinsa may nagbutang sa sukaranan sa kalibotan, sa kaadlawon niadtong adlaw nagduyog pag-awit ang mga bituon, ug naninggit sa kalipay ang mga langit nung binuhat, kinsa may nagtak-up sa mga ganghaan. Aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod, ug giputos ko kini sa kangitngit, gibutangan kog utlanan ang dagat. Ug gialihan ko kini og gitrangkahan ang mga ganghaan, giingnan ko kini, dinhi ka ragayod kutob, anhira kutob ang dagkumong mga balod. Job, nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakasugo ka na ba sa kaadlawon aron kini mo ba nagbanag? Ug nakapatay og ka na ba sa yuta aron ang mga daotan, manggula sa ilang mga taguanan, ang kahayag sa adlaw mo padayag sa kabungtoran ug kawalogan. Ug muhatag og bulok ni ini sama sa pagtina sa usa ka bisti, sulaw ra kaayo alang sa mga daotan ang kahayag sa adlaw. Ug kini maoy makapugong kanila sa pagbuhat ug daotan, nakaadto ka na ba sa mga tuboran sa kahiladman sa dagat, nakalakaw ka na ba sa ilalom sa dagat, may nagtultol ba kanimo sa mga ganghaan, nga nag-ali sa kalibotan sa mga patay? Nasayod ka ba sa gidakon sa kalibotan, tubaga ako kon nasayod ka, nahibalo ka ba diin gikan ang kahayag ug ang kangitngit, kabutan mo ba sila asa sila kutob, o makapabalik ka ba kanila? Sa walay duha-duha makahimo ka niini kay tigulang ka naman kaayo, ug natawo ka naman kaniadto. Nakaduaw ka na ba sa mga lawak tipiganan sa mga niebe ug yelo, diyan ko kinialang sa panahon sa kasamok, sa adlaw sa panag-away ug sa gubat. Nakaadto ka na ba sa silanganan sa adlaw, o sa dapit diin maggikan ang timog, kinsa may nagbutang ug agianan sa ulan ug sa kilat, kinsa may nagpaulan sa dapit nga walay nagpuyo, ug sa deserto nga mingaw kaayo. Kinsa may nagpatubig sa nagmalang yuta. Aron makatubo ang mga sagbot, kinsa may amahan sa ulan o sa yamog, kinsa may inahan sa yelo, nga maoy makapabagtok sa tubig ug sa dagat sama sa bato, mabukos mo ba ang Pleiades, o mahubad mo ba ang higot sa Orion? Katultulan mo ba ang kabituonan inigsubang niini, ug kagyahan mo ba ang mga bituon nga gitawag og dako ug gamayng oso, nasayod ka ba sa mga balawd nga nagpalihok sa kalangitan, ug ikapadapat mo ba kini sa kalibotan? Kamandoan mo ba ang mga panganod aron bunokan ka sa ulan? Ug kon makasugo ka sa kilat sa pagkilab, moanha ba kini kanimo ug moingon, andam ako sa pag-alagad kanimo, kinsay mo sugilon sa langgam nga ibis nga mo baha ang nilo, o kinsay mo sulti sa sunoy nga muulan na, kinsay. Maalamon nga makaihap sa mga panganod, ug motikwang niini aron maulan, ulan nga makapabagtok sa abog, makakaplag ka bag pagkaon alang sa leon, ug makabusog sa ilang mga batanong leon, inigtago nila sa ilang mga langob. O kon mag-atang sila sa ilang taguanan, kinsa may magpakaon sa mga uwak kon got mo na sila, ug kon ang ilang mga piso mangayo kanakog pagkaon, ug maglatagaw tungod sa kagutom.